good morning. So day off ko karon guys, Monday karon sa si Takuya kay panggabi. So maglaro-laro na punta kay kuan man ron 13 nya ug ma 14. So maglaro-laro ta atong Valentine celebration kay laro-laro bitaw joke. Padong bitaw meron guys sa tax kana sa tax diri sa Japan ban sa naman daw ko tax atong suwat ug adto kung atong tanawon kung magbayad ba ko or makadawat ba ko og refund. So adya na to guys, dalhon ta mo para makakita pud mo pa nga nainana diri sa Japan, nainana diri sa Japan. Ito nainana diri tax sa Japan ba, mahal kayong tax diri sa Japan guys. It's cute ni papa. Pero sa guys kay gamay ra kog tax kay part-time ra ba jang duty, nubura ang oras ang duty pa pero kanang mga duty nga taas og oras pa ta kuya, daghan nag-tax nja kita kay kuan nam ni ato duwa char duwa. Bitaw kuan nam ni ata kanang trabaho lang ba? Trabaho nga tininood nga dang joke bitaw kuan na nato guys gamay ra natong tax kay 5 hours a day naman ko unja 4 days in a week rapajed so gamay ra natong tax pero suwadyan na nato ra makahibaw ta ba. So let's go bananta mo buhaton day namo karon guys kay moadto mi sa tax nga company kaya hangkay siya tulo naman gud ko ka work guys diri sige ra man gud ko resign sa ang mga kay siya ba kay nugbo ra man gud nga time ang gipang jutihan pila ra ka man so ang company kay di sila mo buhat sa kanang iipon ba. だから会社は本当はイヤーエンドにやるんだけど、それが全員チェンジしてるからできなかった。Mo ding wala na tipon tanan guys kay sige man balhin. So ang diri day sa Japan guys kay every year and kay ilan ang iipon ang mga tax kaso ako kay sige man balhin og company so mo na tipon so ako mo buhat mo adto ko sa tax company papaimano to ko wa tax company. So madto ko karon sa tax company guys kay arong iipon na ang mga tax ba ginagmay nga tax sa kada company nga ang natrabahuan para maipon si nja kuan po dai guys bati jud ang magbalhin ka o company guys kay ang imong record pud ba kanang diga kuan man gud pud guys na connection for example ako ang visa kay nakadependent man ko ni Takuya so ang visa kay murag na strong si ja kay dependent ko ni Takuya pero kung ganahan ka nga imong visa kay kanang ikaw jud ikaw ang magbayad og tax kanya permanente imong company kay kanang murag reliable ang imuhang record pa so dapat kung ganahan ka nga strong ang imong visa or ganahan ka mag permanent visa ikaw magbayad og tax diri sa Japan guys. Itatag lang yung parking guys kay puno daw si ja guys ay dita mo ari. Ano ang mga papel guys, nagbayad jud ay kog tax guys, pero gamay ra. Kung ako lay pabuton guys, ganahan man jud ko magbayad og tax kay kuan man gud lig-on ang imong visa ba basta ikaw jud mismo nagbayad og tax kay importante man gud ng tax diri sa Japan. Kaso si Takuya dependent man ko ni Takuya nya kung magtaas kog oras kay ang tax ni Takuya mo samot magkadako. So mo nang sige sa lang inani sa lang ang duty nga part-time sa ba. Naglakaw ta guys, padung ta dito ay muna ang tax guys dira ta mo anha kay para kani ahang tulo ka company kay ipunin natin dahil mabaw-an nato kung makadawat ba kog refund or makabayad ba ko sang tax. So nalipay ko at least na ako'y tax ba bahala gamay ra nindot man gud kung na kay tax jud kay kuan ka ba murag valid ka nga tao nga nagpudyo ka diri nga country noon wa man po ko ang ikabala ka guys kay kung sa visa lang si Takuya kay ligon man pud si Takuya nya si Akio pod magamit po na sa Akio kay ang anak kay Japanese man. So nana ta diri guys. Naguwan. Naglahi nga ta diri sa sud guys, na dita pwede mag cellphone sa sulod. So nata diri guys, nag-fill up ta ani ay. Muna ang refund. Pilit ta guys kung asa isulod ang atong kuan at asa isulod ang atong refund pa asa nga bangko. Japan Bank lang nato ipasud guys. So muna itong copy guys, sumana ta diri guys, natay refund nga 599 yen. Inya madawat daw na nato 1 month after 1 month and 2 weeks papa. Ikagits ha? Ikagits ha? So 1 month and 2 weeks guys, 499 yen. Pero gipasod naman nito na sa Japan Bank guys. Pero at least na ako'y tax, nalipay ko kay na ako'y
tax ba? I mean gabayad ko og tax ba diri sa Japan. Lami man gud nga magbayad kag tax kay makatabang pud bad na sa government. Oy ram dayong Matsumoto Castle diri oh. Ito ang Matsumoto nga hospital guys, kanang emergency hospital na dito ay. Dura. Matsumoto Castle ay. Papa ang guard pa nagtanaw kay pinaholding hands ko ni Papa ay. Ay travel bus. Mag-travel na sila guys. So that's it guys. Mo to atong tax about sang tax. Tulo ka company ang gi-input. Kay gi-in ko di ay. Kay tulo ka company man ko sige resign. Hassle dai ko mag sige resign no diri ba kay pero nindot ang nindot diri sa Japan guys kay ang ilang system guys kung mag-incode ka kung dito ka moadto ka dito ang ilang mga staff kay mo assist jud nya kung naa kuno kay di mahibaw-an moingon lang katuluan ka nya paspas guys ang ilang system diri di ka matagbaw og paabot sa mga staff pa jud kay mo assist jud ba mga buotan mo na nakanindot diri sa Japan guys usa na sa ba nga ma-appreciate nimo ang Japan sa kanindot silang system diri na cute guys ay na cute ay so after guys kay mag-date daw ko no niya ako'y bayad ako ang taya dito mga mi guys wa sa Kyo karon na sa school sa Kyo gahapon man nun tanin kay sa Kyo kay gusto naman mo uli kay magduwa so amin na dadyon so karon na laman kay naman mi ni Papa sa Kyo di na kauban Inja mag-date mi guys para sa kuan ba Valentine's ug sa anniversary kay may nang mag-date pud panagsaba kay aron ma-feel pud na to ang moment as asawa ug bana. Dito nindot man gud pud guys kanay mga memories nga kanang kamura sa imong bana ug asawa ang awain sung anak pud nindot pud nga napod sung anak pero importante pud na guys nga usahay ba mag-date mo as asawa ug bana lang importante na kay ang inyong connection communication nga naa ba di mawagtang ang kanang kilig-kilig moments char. Rata dira guys ay para daw may mga on kay wa pa daw kuno may kakaw na nakakaubad si Takuya. Sa tuwan diri guys dagkananan ako dito ay mga kananan pero diri ta guys. Royal host. Naguna-una si Papa ay mo ni nang dagkaon ay niya ako'y pabayron. Ako man nang pabayron mo ni mahigdit nga ako'y pabayron. Dito guys ay ako man guni nga ni Papa nga manglibre ko niya kay siya ra mong gudski kong hatag sige ra kog dawat ba ako'y hatag-hatag karon kay na naman ko trabaho. Na naman ko sweldo ginagumay so pasuwadan po na to si Papa nga librehon taga-ano gift na ba kay para give and take di kay sige na magdawat o nilang menu guys Papa ay niyang vibes guys ay ano mga ganahan ay mga kani ay mga panpan ba na bulinaw ay tag 528 yen kuan man ni Osaki Papa to pwede ra man ni kita yung lutuan niyo ay ham tangan na to mga kuan design ganahan niya kyo ay ang presyo guys paano gani ay dapat na guys panghang Papa hipon rice kay Papa manata guys sumanata ka o nabusog na itong bito guys natag minami just ko iyon mall kay mo palitag chocolate para Valentine's ug manyaki og ni Papa o ni diri guys ang sod sa Minami Jasco. Happy Valentine! Mo nilang mga kuan guys, chocolate, mga wine na nga chocolate guys. Gamay na lang nabili no. Mo nilang mga chocolate guys, kani medyo mahal ni. Aray. Nanapa ay. Ay. Mo daw ni gusto ni Takuya ay kay Heart. Pastilan mo yung taon na mong gyari diri kay Heart nga chocolate daw. Diri guys kanang mga pangbuhaton ba homemade. Pwede pud magbuhat niya kita kay mopalit na lamanta na mga chocolate mga brato ra pud nga chocolate diri ay mga chocolate ka cute ay sold out cute ta diri sa lain guys kay wa may anpan man good arita sa supermarket guys kay mangita tag anpan man nga chocolate naman siguro diri tapos naraman diri oy kaniyang gipangita ay anpan man good guys na ay cute kadto naapod ay niabot pa ta dito pangita naramday ni diri nga part oy Takuya pa nga request ay heart nga chocolate mura ni request ni Takuya pa nya magikog mo puta mo hata gani oy porting kabrato ra ani ay nay heart mas nindot pa niya ay kanay heart po kani pud ay nay heart cute ani oy tamanjeri nya kani kay ang gigi ang gigi nalang uplet sa akong kagalingon guys kay diri sa Japan di man uso baji hatagan dibundi ka kani atong papilian kani kanay heart ba niya cute pud ba niya di pud kay bratohon kani daw kang Papa ay 100
100, 1,000 yun day. Nagkapalis na to sa tututo. Papa. Receive, Papa. Papa, happy? Happy? Kung dalhon ang chocolate na kiyo guys, puto sang sagdanan kay para kung mag-snow ba. Di ka dito magkuskus. Dawa, oy! Tugnaw kay dili sa Matsumoto guys. Sa Tokyo katong naglaag ng Tokyo, wag kay tugnaw. Maragyo, why kuan dito, why snow, why winter. Dili tugnaw sa Matsumoto, sa nagano tugnaw. Ito ning dalhon guys, kaya itong tanawon ang reaction ni Akiyo. Ugma na kuno ni hatag ni Papa, kay ugma pang Valentine's. Karon na lang good. Bahala kang Papa, ugma daw niya kanon. Tugnaw, gid, oy, tugnaw mo, oy! Katugnaw. Na may heater sa dyanan guys, pero di man gud ni moderate so init basta bago pang andar. Aw ang ice guys, nangahilis na kay naguwan. Damoy na lang ang ice to. Pero ang hangin guys, puting tugnawa. Tugnaw guys, masimasipong sa pa basta inani na nga nangilis ng ice ba. Katugnaw na mga ice ay nangilis na ay. Magpagas teta guys para budget na po ni for 1 week. Duty na pud ko ugma, taman Bernice. Kayod na pud ta laban Japan. Pero di naman nun pud kay ko kapoy guys. Kay February sa badyang duty nja. 4 days ra hang day off kay 3 days. Taas kay ko pahuway, dyan na dyan ko time ba, na ko time sa kagalingan, na ko time sa bahay, na ko time, basta na ko time sila ba. Kaya di ra kadyo ko bugbog sa oras sa duty. Kung ganahan kong daghan dyan kadyong kwarta guys, pwede ra magtaas og duty, pero di man ko musugod si Takuya kasi Akiyo daw loo. Na daw kuno ko time ni Akiyo, dyan kapoy na pud kuno kadyo ko ba, kaya napaba sa tayo pamilya ati man na napatay anak na gamay pa. Munang si Papa kay okay ra ginanira ko. Dyan tax ko ni Papa ba, di kadyo mo da kog samot, kay dependent ba sa ko ni dyan. So munang si Zay nag-decide, ana si Zay ng desisyon, ana dyan kita, asawa, sunod na lang puta. Then magpahangin ta guys, i-check ni Papa ang hangin sang ligid. Paabot ta direct kay tugnaw. Tugnaw kay guys, tugnaw kay ning panang nihilis ng ice ba, dyan ka na po ning gahi na, kanang bago pang uwan guys, kay wa pa na tugnaw, pero kanang nihilis na niya, or ning gahi na niya, padong nahilis, tugnaw uy. Bintahad jud ang life guys, nga naibana. Kay kung unsay mo kakapoy nga ikaw ra, bintahan kung naibana, labi na imong bana kay mo support jud ba, kanang di ra magtan-aw, kanang di ka pasagdan kay lahira jud mas maadyo jud naibana dyan, kanang butan adyo lang po nang di butan kay maugtas putana. Oy, grabe kayong dagom guys, itong kayong panganod kirida ni Papa Matsumoto. Eh? Orisi? Arigatai wa? Arigato. Orisi? Bye. Orisi? Uy! Orisi? Una siya ay linata guys. That's it for today. Thank you for watching. Salamat sa paguban. God bless everyone. Akang bye-bye. No, ay papamipit. Bye, King. Bye-bye King. バイキンマンのことで Bye-bye King Man. Bye-bye Papa. バイバイ Uy! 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 Uy!